Sa karon na video, ahak di ugin hawa. Sa karon na video, real talk, utok ba? Mo part 2 ta sa mga talent sa atong bandmates inig practice. Kuwangon man yun ang isa ka video sa ilang talent, ang special biya na sila. So, sa sulod sa studio, adto na din mo sa inyong mga plaster. Dito ang gitarista, diha ang bassista, diha ang drummer ug ang mic. Niya pag plaster na, kay ba mo kinsay una mo wadwad diretso. Siyempre, ato gyapong idol, ang drummer. Pataka lang deg bunal-bunal din ha. Di na magduog ang gitarista ug bassista na nagtuno pa. Samot tag night chicks na nagtanaw. Ay sis, pakitang gilas dayon. Pina-intro dayon sa Hallelujah. Kay Dede ay, nga ani ba? Impress ba? Nabi chicks. Para makaingon din ang chicks na, pay tira mo drums, uy. Idol na ko siya. Alam ka na natin. Ang gitarista po, sekreto kay nagtalent. Match-match na sila sa drummer. Pag hawid na sa gitara, we take dayon. Lead. Pina-sweet child of mine dayon. Ay nag-deny. Kasabot ako. Ay nag-deny. Pa-impress sa chikas ba? Pogi points ba? Utok ba? Ya, ang tukaron di ay kay QC. Ang bahista, simple rin na sila. Pero grabe gyapong talent. Di na kumpiyansaan. Kay kung makabinta na, gamay, mag-slapping na ba? Kay idol, biya na niya si Flea sa Red Hot Chili Peppers. Tell me baby, dayon. Siyempre, nag-with chicks. Kundi, magyugyugan sa POT. Singing the people, let's get on down. Singing out, singing out, singing out, singing out. Niya ang pinakalas, atong pinaka-idol, ang vocals. Kaya bawo mo nagunsa. Tuar gyapon siya ang chicks. Kay nag-soundcheck pa man. Unsa, natuog mo? Ug nalingaw mo ani na video, like or follow the page kanang nasa taas. Niya i-share na lang pud.